Pa, pwede ko mauban sa akong barkada. Ang pa kay mangita migdamang. Ngita, suman, natumboy na ka kay mangita kag damang? Nagupakan mo bitin dito? Oh, sige na, good pa. Uso, bitaw na karon. Ano gusto? Ano mapaakan orang mo bitin dito inig pangita niyo og damang? Pagpuyo daw may pagpahimo lang assignment diha, malipay pa ko. Ala, inang, gapa na. Gagani na ako niya. Mano, bitaw ko sa akong assignment. Ala, inang. Lebe, lebe. Orang na ba? Lebe, lebe. Manuod mo na ka. Ano na lang. Magpalit na lang tagdamang, palitan lang ta ka. Ha? Okay ra sa imo ha? Okay. Hindi na pang luod. Dahil dagar na bigyan damang do. Oh, karon na ba? Shh, dong. Ay, kalon sa bantol. Pangitaay kog damang be, kay palito nako. Mas dako, mas mahal. Sina? Uy, tama. Nagdamang ito. Ikaw, balik na ako, Yes, nagdamang na dyan ko, ani. Ang sisi, balik dayon ha. Kay maghulat ko. Hindi na kinana kay damang unya ha. Thank you pa. Salamat. Dot, asa mga dot? Kung itaog daw, palitan ni Papa J. Palitan ni Papa J? Mangita, break ko. Ayo, Papa J, ano ka nagitan? Oh, dali dayon. Ano Papa J, dako ka niyo ba? Be, naman be. Dako ni? Dako ka, ay. Murag, 200 akong baljan eh. Ha? 200? Kamahal ba ng damangan na? Bida be, pagawsa daw be. Pero, ba, pagin sila lang. Pagkapilan lang mo eh. Kuya, ako ba kapag sudlanan mo nagtambal? Dako kini ba kay dugay kay mo gawas? Na, mo na dako sa imo ha? Daghan man na sa mong CR. Ano, di ba dako ano? 200 sa mong mata. Di ko na oy, sang damangan ni oy. Ay, 50 ko lang. Wala ko dito. Nicole, 150 na lang, Nicole, be. 150. Kamong-kamong naman gana, daghan gina sa mong CR. Mahilak pa nung akong bata, anak. Oh, Col. Nakay nakita dito, Col. Dako kayo, Col. dala ka diri, be, kaya itong tanawon, be. Hindi dyan mahalin akong damang ba? Col, dako. Ito, Col. Col, tira, Col. Sabay ko, Col. Col ba? Nasa muka ni bataan ni ako pa dyan pagtuon. Man ako bligo pa na akong damang. Uy, Titi, sabay Titi. Tinadya mong damang dito, dali. Ulit ako pa. Walang damang palit na, be. Col, Col, ah. Col, ah. Diba para sa Col? Lah, nakuha ba ng sako na may gisudlan, anak? Dakuha po na nga damang pa, uy. O gani, ti. O sako gisudlan, oh. Oo, Col. Taskig ko lang mo, Col. Tara, Col. Bibi. Col, ikaw na yung every Col. Kasi mapakan ko, Col. Oh, Dabi, excuse me. Dabi, ito may damangan. Hala, si Amang man eh. Damang man akong giingon, dili si Amang. Si Amang. Yun yung mga uisod, bagsak ko. Sige bata, kasabaan tas ginikanan, ani ba? Damang, ganigingin ka. Labi ng si Aman. Shoutout nako si Eden Jagdal ug sa iyang anak nga si Bob Ethan Jagdal. Ug shoutout pud nako ang tanang mga taga NCC sa Tagum supermarket labi na sa ICT department. Shoutout sa inyo dapat. Wangan ninyo ay sige. Shout out to sa mama, nasa Bohol. Shout out to sa papa, nasa Balay. Shout out to sa Siringon. Ang kuya na ko, nasa Balay. Okay, Shout out sa akong classmate, taga-seksyon, Santan, sa Bagyo rin Elementary School. Shout out to sa akong mama, nasa Europe. Shout out to kay papa ko, sa akong papa, nasa Balay. At sa akong mama, shout out sa akong papa. Shout out sa akong kuya.